Marcos Kapitulo 12. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus miingon, Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga tag-as nga besti, ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Magpili sila sa mga linaing lingkuranan, sulod sa mga sinaguga, ug sa mga labing maayong dapit sa mga kumbira. Gilupigan nila ang mga byuda, ug gisakmit ang ilang mga katigayunan. Ug unya, nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Makalilisang gayud ang silot nga ilang madawat. samtang naglingkod si Jesus atbang sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halan. Daghang mga dato ang nanghulog og daghang kwarta. Unya, miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og duha ka gagmayng salapi nga tumbaga. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, Sultihan ko kamo, nga ang gihulog niining kabus nga byuda, labaw kaysa gipanghulog sa uban. Kay ang gihulog sa uban, sobra sa ilang bahandi. Apan bisan sa kakabus sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi.